Luto na po gubi. Kay ang mga bata na nang luto ang gubi jam kay nagluto man gubi jam sa Alicia. Kami kamera man adto. Ang mga taso si Tayalis waning kaon, si Nanay waning kaon, si Roy wa. Ako kay si Tiri pod wa. Magdagos Garcia. Dali kay mga bata dali, dali si Linda mo na gubi jam. Mong dali mi magluto. Aga magluto tos Alicia daghan na to kaso. Si Madron jaran ni nakakaon, kay mo giganahan. Sila ignorante man sila. Mo dali na pud mi magluto. A few moments later. Hinay. Kaling mo pa kang halin at natulong halin to. Para sige mos. Odo kay gamay no. Di ko ay kanyang laho ay maubijang ganda. Purple yam. Isang paboritong color ng purple? Kiyo. Pare dito rin. Pagluto na ko sa Alicia kaya nung dia ritso. Nabito ko yung istoryan kiya wa man muna na sang video di mo ka. Diba o? Okay, coba namin subukid. Hindi nga ko diara ka mong kuan. Abi jam paboritong kiya. Ibang namin tijo-tijo. Purple para sa ahunan. Tapos pitdoy mo ni nang giatang sila sa buhat ni Bilita. Karon Ayam na gana ko ka na ginidya ko sakto nabigyan mo ng tayo bidya man gikaon ni ni Abi. Nya may siza. Papakran ni ubi. Nga na pabong din ang. Bayot-bayot ang kamot ni tita. ang kapit joy. Nagbayot-bayot ang kamot ni tita. Picture ko pa bigyan mo. Silibus tamblos lus. A few moments later. Kali na, pagobot kay kasubuan. Sa. Na. Dira. Right. Kahigaan pa man itong abo to, arang sobra ah. Sa grabe. Oo, di ay ni. Double purpose. Triple purpose. Gamay ra pod na uga na maglitson ay. Di ba ka nahaga ng negosyong litsunan? Scoop na naman yung lamok. Siyempre. Grabe kasi kaki ha. Kaya ron. Tumakak na mamata. Hindi mo na ni mong nakuhang luwag. Uli, asa ka uli.
A few moments later. Ito ka pito ka na kaday. Kali dugaza pagkarahoy. Kaan na kaday? Hindi. Di mayra. Kanina sige pa tagbuhat di pa mo. Biya hari ha kay ang datas bay. Tiyo. Lagi. Picture pa gani ko. Safety first. Maulit og ubi jam mo. Tigay ko, Bi. Dapod, labaw pod. Ano ka tanong kwan kare mata ni? Ang gila gay mo. Bakit magrinda? What's up? Kay mga Tulo kay suon. Tulog iso ng gilag. kare ano sa rin mo Dali, magilag man mo. Mukhang siya pala yan. kani kanila ulo ka dyan sa una na. Dapat to kaya nagilag sila oh. Kamu. Oy, mga karonto, nagilag sa ubi jam. Labo na ubi jam may galis sa wa mahalin. Kaway nang gilag. Ito mo ni gata siya. Lami. Sa labi. Lami usa sa gata. Safety na din ha kay aha ni. Sa grabe. Daghan magatuto. Musik basilin ha. Ako na may, Be. Ganda na kumay. Inan. Makadun din ang ubi jam. Gan. Ginundan ko no siya. Giaratan man na. Okay kayo. Saan sama dia? Ang katong ginama kay lain man kay kuwang magkama. A few moments later. Tanaw si Rina nagkagubi jam palisag ginamos. Lagi ginamos ko gubi jam gipanis. Tanaw mo. Ibus na hulot na. Pitzay. Kan ka doy? Tanaw mo nga mama. Mama. Okay ya. Di pa ito ubili ko doy. Tapad. Matunda ko. Pato ba ko? Pato ba ko doy? Pakita ba magkagubi jam palisag ginamos? Mao na silang duha niya. Lame. Hapdos man. Sila ba ko be? A few moments later. Hay dapog. Maniapo na, sedaan dan betul sila may buat din. Excited. Dali. Sige ba mag? Tagal mama day. Pichoy. Tawa na si mama. Bless mag-pray no Kia. Ha? Kaba ka mag-pray? Bless sa pods ko no. Halim lang noog, gisam lang noog. Halim mo ka anas Kia. Pag kinaunhan. Paboritong Kia buwad. Agang sudanan ni sinunuban nga buwad. Kung isa naman nga buwad na? O kasi luto na si Upaw. Si Kay lakaw man ko, kay gikan mo kong ka-upload. magluto sa nilaga si tita. Kay kani pong lugar hadan ni labaw pud ng pangitaw na nagsignal. Nabi, harap ang mga kuya. Sino? Gigutom mga kaon na nila. Manong na hinuka yan pa nagluto. Nanawag mo sa inahan. Tawag ka. Tawag ka. Tawag ka.
Ha? Humana man sa nagusaryo. Pag humana ng lakaw. Ano sa nang bigay mga na. Harap sa mga kuya. Doy!